So, wala mo tayo topic, God. Sorry kayo kay Kwan. Ni gwapo ko. Then, so babay na kay wala ubay ko kabuhat og Kwan intro. Then, siguro dili ko ni siya ma-edit kay ma-edit na ko ni kay sumpay pero Kwan tungod mangod sa akong kagwapo, nalibok na ko kung sa akong isulti. Daghang kay nakaka-crush ako pero gibaliwala lang nako sila kay lisod ning gwapo ta, lisod ta nang makapasakit ang babae gani. Then gusto ka nang ano lang mahadlok ko nga kuan kanang panguyaban ng babae man ang isa manguyab sa kuha man ang isa manguyab sa kuha. Kung sugton ako sa tulo mahadlok ko. Tulo ako nguyab pero wala ko nang nguyab sila nang nguyab sa kuha. Ito ko na gusto akong kagwapo. Diba? Yun ang masakit. Oh. Diba? Gusto din yung gwapo ta. Nice man. Yo, content na ako sa TikTok, YouTube na dito so din ako mag-TikTok. So pasensya kayo kay nagbisaya ko kay kapoy mo ning Tagalog god nahihirapan ako sa kaliso. Then mo lang to. Next time video magbuhat na ko og intro then ako nang editon og kanang mga kataanan gani man. Abangin ninyo. Babae, nag-aina ko yung subta kay di. Amorya pa nakitan. Oh. Oy. Palayoy na may era sila kanay. Kamo mga babae. Ikaw na madya sa mga babae. Ikaw na madya sa mga kay pasakitan mo kay di apunta mo sugton. Ito. Tama man. So kamo mga babae tungod na mga gwapo ay magpatintal sa mga gwapo. Gwapo ko pero gwapo ko batasan pero kung kuan biso sa ning gwapo jud wala jud ko masulod sa akong panahon na ba mablangko jud ko tungod sa akong kagwapo bisang nagtanaw ko tong sa amin gigapuhon ako sa sarili no. seryoso bitaw ko. Then matog na ta. So pasensya kayo kay ano gwapo ko. Basta na kayo shout out ya. Shoutout ako kung uyab nga tulo ka buok nga unta kamo na mag-adjust bitaw ka nang di ay na mo sigugod sa kuha kay kamo rin masakitan iyapon ta mo sugton kay kanang kuan mo karon dili pa ko ready ready na gigugod pero mo lang nahi ka nang di pa ko gusto ka nang nahi ka lambing gusto na ko kanang musulod ako kinabuhi na ko karon kay tungod lagi kay single pa ko tapos gusto na pud ko uyab kay abot ka masapon ta ko makuyab bitaw na ni kay wag lain babae mo doon sa konta na mo na ano pa-advise ko sa inyo nga tama makuyab na ko bisag-isa lang balag tamad basta love lang ko na ko siya pero tinuod lang ay na yung kuan sa kuha mga babae mga uyab na gusto sa kuha diya nga tulo ka buok tuloy na ko niya. Bye. So bulag ibig sabihin ng bulag is yung hindi makakita kasi bulag. Bisaya, bulag na ta means because the beauty of the earth is because I'm not because I'm ready to fight me and Chidoro is I want to tell you about my something because my diary book is coming to town. Bye bye na.